Kumusta ug maayong hapon mga ka-listener. Ka-upload hapon kay siyempre Domingo no. Nya relax ta mga ka-listener kay Domingo man. Nya karon mag-upload ta sa sumpay sa kanang ayay mapriso ka no. Ato tong i-upload karon kay mao ni ang gipaabot sa uban no nga masumpayan na. So karong adlaw ganina buntag na kumpleto na ang kuan ikapito ka episode no. So inyo na ni mabati karon gyud o para ni Jumanil Tikong nakapura gyud no. So Jumanil Tikong mo na ni imong gipaabot Jumanil Tikong no. So inaot nga makasabot na kanang sa explanation nga nganong nadugay ta tungod kay ipataas pa nato ug nagpaabot kita sa ikapito ka episode para maabot yun nga insaktong usa ka oras kapin no. So mao na explanation Jumanil Tikong no. So magmabinugnawon ta karon no kay kapoy ning kapoy ning sa tawag ni tubay ta og mga istorya nga kuan istorya nga makapasakit no. So mao na explanation explanation Jumanil Tikong no sa imuhang sige kapura sa to anong dugay ta ka-upload karon di na ko makiglalis nimo no. Kay gabi nutan ako ron di kan pa ko nagsimba nga kailangan ta magmabinugnawon no. So mangay kong pasensya pud nga murag na init ko tong niaging adlaw no. Nga na lang ta mga ka-listener no nga kung naamatay mga sayop pasensya no. Kung naamoy wa mao yun is ako sa iluah no mga ka-listener kay di man ta perfecto makasa magita no. Kumpara ninyo sayop na ako'y sayop sa iluah gyud no. So karon di ako sa simbahan simba ko diri mga ka-listener yan barito na may kuan ron Flores de Mayo mga ka-listener no. So ang Flores de Mayo may gisunod sa misa kay tungod sa klase bang hantod karon wa pagin magbakasyon ang mga estudyante. So imbis ang Flores de Mayo alas 3 sa hapon karon nahimong alas 6 lang kay para naagyapon no. Yan na lang no. So karon ning simba ko mga ka-listener no. So kuan kay pasaylo sa akong mga kasipanan no. Tao raman ta no, di man ta perfecto gyud makasala gyud ano. Na ako'y mga nasipyat nga mga istorya, mga pulong pasensya o pasaylo no, mga ka-listener. So gyapon magpadayon tag-upload sa mga drama na kining labi na ning ayay mapriso no kay mao naman niyang atuang drama ron nga hapit na matapos naghinapos na ni mga ka-listener no. Naghinapos na sumpay na singa tingali ay wa ko masayot no part 19 siguro ang katapusang sumpay ni murag dul-duol na magulis katapusan mga ka-listener no. So asa kay balo mubo ra sa ning katapusang sumpay no asa kay balo ba no kay sa akong paminaw lang murag mubo na niya ang murag sana kung nag-upload ka sa katapusang sumpay sa habal-habal driver ka lang. So sa akong naobserbahan murag wa ninyo diwasa no ang kinatumyan sa part 8 ba no sa habal-habal driver ka lang no. Murag nakoy nabatayan wa ninyo diwasa kay mo kabalo sa ending ato ba na atong usa itong isunod ba nga drama no. Way naka-comment man. So murag wa gyud niya diwasa gyud kanang kinatumyan. Wala naka-comment unsay sunod ba sa mong drama no. Pero ginyo pang gipaminaw ang tumoy sa part 8 sa habal-habal driver ka lang katapusang sumpay may balo mo unsay itong isunod nga drama no? Pero pa may naka-comment so wala pa po mo trabaho sa mong drama kuan sa lang kinisa kung gisiguro ning drama nga giat nga ni Jumanil Tikong no.
So, di mo kong paminawa ang ano, kung kamo mga kalisinan nga nakatang ini, paminawa ang part 18 sa Ayay Mapriso Ka. Mga higala, ani ang sumpay ning naghinapustang sugilanon. Ayay, mapriso ko! Please lang. Please lang. Ayaw na pun-i. Labaw na kong manghangyo ni mo, Apol. Nga ayaw lang kong bakaki. Unsa? Unsa kung di pa makak ni mo? Doon na ba? Doon na ba? Ikaw rin nasayod kung unsa imong gilimod nako. Oh. Al! Shit! Shit! Ayaw kong isit. Gano? Wa ka na makak nako. Wa ba? Unsa akong gibakak ni mo? Nagkuyog mo doon na. Nagkuyog mo, wa? Oh. Isprikitek! Oh, mulimod ka? Nga mismo nga kung tatay Pakol, mo'y nakasaksi nga kamo may nagkuyog doon na. Ug nahubog pa pag-ayos doon na. Ug wa yung kamutugan. Nakip si doon na, wa mutugan ako. Ug nabunggo na lang mo sa diyang nisulti na sa tatay Pakol. Oh. Ah. Karon mong tanan ko nimo. Kinsa may nagsugod pamakak? Be. Okay. Okay. Tinutanay nga nagkaiyom kami ni Donna. Nagkainom kami. Ug nganong wa magkamusulti nako? Tungod kay di ko gusto nga magduda ka. Ug sa imong pagbakak nako, wa ba ko magduda? Ah. Nagduda na hinuon ko. Nga lumpungon mo kaming managsuon. Oh, shit. O ngano, imposible ba? Ha, Apol? Kung Sir Poldo? Huwag ka na sa kong unahuna, Al. Nasusain lang ko ni mo, Apol. Ug tungod sa imong naibawan, nga nag-uban mi ni Donna sa pag-inom, inungdan nga gusto ka ng hunungon ang atong kahimtang? Samtang sayo pa, hunungon na nato. Kung mo ingon kong dili. Ikaw ang magdili, pero ako, hugot ng akong hukom. Al, mas dalimot ka sa inyong gisaad ni Pakol nako, ha? Nga ikaw, hatagan ko nimo sa hustong pagtagad. Gihimo ko na, pero gilinglam mo ako. Wa pa ko makasa nimo. Sulti na sobang tao, ayaw na ko. No, di lagi ko musugot. Dili, Al. Kinahanglan nga mudawat kas kamatuoran. Tungkol kay moabot yun ang higayon, nga magkalagyo na ta, Apol. Oh. Isprikitek. Sige ka na, sprikitik. You hurt me. Sorry. Pero para sa kayuhan na sa kayuhan na tong duha. Dili pa ko tantong nagkagamot ang atong relasyon. Para kanimo, Al. Grabe ka magsilos. Silusan mo na ang imong igsuon nga babay. Wa ko magsilos. Di lang ko gusto nga laki pang akong igsong babay. Imong biktimahon. Naginubra ka na. Wa ko maghinobra, Apol. Ngano, dili mahimo? Dili ni mo mahimo, di mo kaya, ha? Pila ka babae ang imong gibiktima. Nagtuo ka nga wa ko may baw? Alright. Gusto na. Karon mangutan ako. Ugot na ba ang imong desisyon? Hugot na. Dili ka magbasol? Basulan mo kini, Al. Wa ko'y angin basulan, Apol. Mark my word, Al. Magbasol ka. Ay kabala ka. Iuli ko kanimo ang tanan nga mga butang nga imong gihatag nako. Really? Yes! Ako iuli. Okay. Okay. Kung muhawa kami sa apartment nga imong gipapuy-an na mo. Okay. Why problema? Mao magaling gusto mo. Sige. Balik mo sa inyong kahimtang nga sama ka mo sa mga ilagang paut. Ha? Usa man, nagsalig na ka? Nga migraduar ka na? Ha? Maubaal? Wa ko magsalig. Kano sa ka mo mapahawa? ASAP. As soon as possible.
Mamahawa mi sa apartment nga imong gipapuy-an mo. Ug ang motorsiklo, ako nang iuli nimo. Unsa na kay resulta na ilang panagsulti? Wala, ni barog na si Manay Al. Muuli na baka na siya. Magpakita ba lang ka ko nila sa... Di na ko magdugay, Apol. Manghinaot ko nga bukas ang imong kasing-kasing sa kondisyon. Yamaman ko pa nga kung kaugalingon, kung madawat ko ba kini o dili. Adto na ko. Manoy Al! Dona, ganun niya ka? Niapas ka ni mo, Manoy. Sir Poldo, kumusta na mo? Pangutan ang imong igsuon. Manoy, unsay pasabot ni Sir Poldo? Mamahawa na to sa apartment nga itong ipuyan. Manoy, nga naman. Nga mamahawa man ta? Gihingin lang nata ni Sir Poldo? O ako maghingilin ka ninyo. Pero, mupahawa si Al, kuyog nimo. Tungod kay gusto na siyang mubuwag ka na ako, Dona. O ikaw ang hinungdan, Dona. Oh, ako? Manoy, nganong ako mahinungdan, ha? Manoy Al! Dili lamang ikaw ang hinungdan, Dona. Kundili, usa ka lang. Pero ang tinud-an ay nakahukom yung ko nga hunungo na namo ang among relasyon. Tungod kay di yung kinimulungtad o hangtod-hangtod. Manoy Al, O sa inungdan nga, makibuwag siya nako. Tungod kay nahibaw niya pinaagis inyong tatay pakul ninyo. Nga kita nag-uban sa pag-inom. Og namakakako niya. Nasuko siya kanako. Nga wa kumutugan. Nga kita'y nagkuyog nga nag-inom. Manoy, kagamay anang butanga. Gamay para nimo. Pero nasuta lang ako, Dona. Nga dili ko gusto nga lumpungon ta niya. Unsa? Ugaw ka lang na huna, Sorry. Pero mo kalay nagkabuot sa kondisyon. Nya kun muhawa ta, asa mo ta paingon, Manoy? Balik tas payag na itong tatay pakul. Manoy Al! Tara, Dona. Manoy! Manoy! Wa may tingwa si Sir Poldo na ako. Good! Wa mang good! Hilom, Dona. Tara, mamawalin ta. Pero Manoy... Aw, kung gusto ka niya, hala, pagtipon mo. Manoy Al! Usawan, mukuyo ka na ko, dili. Mukuyog, Manoy, oy! Sir, ato na mi, sir. Think twice. Nagkalitan ka lang, Una-una as makadaghan. Inyong biyaan ang bulawang. O palabihon ninyo nga magkamang sa yuta. Adios, Apple. Dona, tara. Sir Poldo, ato na mi, sir. Basulan ninyo, Al. Dona, basulan ninyo. Manoy, nganong ingom ay nikakalit ang imong gibuhat, ang imong desisyon? Ada kong pangutan na. Para na ni sa imong kayuhan. Kining akong gibuhat. Manoy, wadyo ko kasabot di mo. Wa ka magkasabot. Pride magka ka. Ano di ka magkasabot? Wala mo na. Double blade si Mr. Poldo. Kung kami kauban, siya mahuyang. Apan kung babay ang yang kauban, sama ni mo. Usa siya kalalaki. Di ananas kong pahak doon na. Nga nung gipalitan man kaniya galahas, be? Ha? O sa may tumong niya? Gihaylo kaniya. Gipasud kas laang. Sa higayon nga makahigayon siya, pahimuslan ka. Sama niya itong nahubog ka. Kung wa pas tatay, wa na, disgrasya ka na. Manoy, dautan ka lang kikunahuna. Kautan. Nga sa ato pa, mulaban ka Sir Poldo. Nakauyon ka niya? Nahaylo ka na? Manoy Al. Iuli ko na niyang big bike. Ug muhawa ta rin sa apartment. Nga, iyang gipapuyaan na to. Nagkasabot ka?
Nindot mo sa na inyong payag bay. Oh, awa, nindot kayo eh, ha? Gilibutan kayo sa mga nindot kayong tanom. Ako gipamalitan og mga tanong para nindot ka tan-awon nga bisag payag pero limpyo og may mga tanom sa palipot. Tinood ka na, bayin to eh. La, hapa! Hapa bay Bakul, hapa! Siya pa. Miss Mita, hapa! Na, si Als doon na. Ang mga anak ni Bay Bakul, na, hapa! Naatuod sila. Oo. Nagda sila mga pa. Oh, La, Dong, asa mo? Nganong dagdaga mo sa inyo mga bag? Ha? Dong, Al? Balik migpuyo din sa payag, tay Pakul. Uy, mau ba? Uy, maayo noon din eh. Mubalik magkabugbayo. Mas maayo hinuon. Balik mi diri. Tungod kay ikaw minagda og buwisit namo. Doon na? uy, day doon na. Sakitas ko yung manultigod. Limot ka? Imo na nga mahanoy. Inom ni Intoy, ay baka pilapil. Huwag kay labot. Ay, nipahinumdom lang ko nimo. Nga kalang tao nga imong gibwisit. Mao lang tao nagdaan nimo sa kalibutan. Pero mas may pagwa ko niya adinis kalibutan. Nako. Palihog lang ba ito eh. Amo na ni. Kalama lang. Sorry, Bay Pakul. Wala kong magkaantos ba nga naminaw ba? Bida, no? Bisiton lang kasi mga anak. Bida sa... Masa magkano Intoy? Di ka mahilom diha? Yay. Nentoy, Ilom na. ikaw lang, noy. Kira. Mga tanak ko, anong ako may nagdag buisit day doon na. Tungod kay marites kang dako. Lalaki ka man unta, pero tabian kay kastanan. Unsa? Ikaw mo ay nagbunggo ngadto kang Manoy Al nga kami si Sir Puldo ang nag-uban pag-inom. Aw. Dungal. Unsa yung buti pasabutan eh? Gibuwagan ako si Apol, kung Sir Puldo. Giprangkahan ako siya. Nahunungo na namo nga mo relasyon. Sa unsang hinungdan? Tungod kay nasuta na ko. Nga dili gyud mahimo nga magpabilin ko niya. Hangtod sa hangtod. Yung labaw sa tanan. Dili ko gusto nga kaming duhas do na iyang biktimahon. Pataka man lang ka Manoy Al, oy. Hilom do na. Kaya di man ko natin nuod, Kurt. Salig lang kada, nga human na kag-eskwela. Unya ako, unsa may sangkutan ako ini ron. Unsa ba na ako pagkahuman nag-eskwela ini kun wa si Sir Puldo. Day doon na. Wa mo ko mo surrender. Unsa? Wa ko mo surrender. Nandili ka mo ako sa kong bahin. Nga ikaw, dili makapadayon sa pag-eskwela. Wa man ko ni surrender na. Kinala magita ko pagi nga makapadayon ka sa pag-eskwela. O kung boto no naon. Pinaramay na tampo ng Sir Puldo ninyo. May ihap lang tingali eh. Ang mahigayong nga sira katabang. Ako, unsa man ko. So kads pagkahimugso ninyo, ako ang ningkamot pag ayo para ka ninyo. Sabot mo? Unya karon unsa man ni? Buhion na sad minimo sa pagpaninda og drogas. Danya, Oh, wata na mamaligyag drogas ang inyong amahan, uy. ayaw pagsalmot Miss Maita. Don, in fairness sa inyong amahan ba? Wa siya ng butanga, day. Ang iya, no? Seryoso na siya na maligya og may trabaho para sa inyong ugma. Makauman ka sa pag-eskwela doon. Ipanumpa ko ka na. Master. Adobo. Wabani ko sa pag-inom. Ako lang makiguban ka rin mong master kay si Humba ni Uli. Aliglado. Ikaw na ko na. Agad lang yung busy mong mando, master. Sumagop. Pila na kalalaki nga imong gipahilom tungod kay gipasakitan ka. Pagsulti lang, kanusa. O, saban, kano na yung pizza ha? Pagsulti. Kalit kayong desisyon ni Al. Nakalitan ko. Spikitik siyang dako. Iyakong gipasakitan. Pero muragwa sad masayop si Al na mabiktima magyud ang iyang manghud ni mo, master. Tuntong bata. Hapit na magyud dato, di ba?
O wa pa magsamok-samok ka nga amahan nga si Pagol ayari na magiging ato ba? Hagba naman to suduna sa imong mga kamay. Adobo. Oh. Swertihan lang yun. Nga naabot ang iyang amahan nga si Pakul. Kung wa pa, na. Tugnaw pa'y manikop yan to. Bugha na. Correct. Correct ka, adobo. Oh. Kung sa'yo gusto mo, gusto kang muhagba na si Al, nga wari ka mo eh. Pagsulti eh. Kay tumpahon na mo. Please, karon dayon. Mando lang. Buhato na mo sa labing madaling panahon. Tumbaho na mo si Al, nga anak ni Pakul. Unsa man. Manduay kami, Master. Karon dayon. Lighter. Sure, Master Ania. Kanto si Al, ariskado na kay siya nga mao'y misulti nga hunungon. Siya pa'y nakaakos pagsulti niya na nganguban ka ng mga ikal magdagan magani padong nimo. Relax lang, adobo. Tungod kay, kung ako ka ng buhaton, wailaing person of interest. POI. Ako ra. Ako dayon ang dudahan. Nga mo'y nagpaluyot tungod sa maong sitwasyon. Tungod sa among sitwasyon, maklaro kayo. Dali ko gusto nga mahimutang alanganin. Utak ang imong gigamit, Master. Sa mo nagingon agad na gabi mo? Pabutang akong mando. Ang akong gihuna-huna. Kung saon ako's pag-angkon kitong dona. Tungod kay nakasugod na kughatag kaniya ug alahas. Sugo alam kung unsay gusto ni mo, Master. Salamat, adobo. Isprikitek ang iyong dako. Yun. Dahil na abot. Susiha. Ikaw mo din Al. Iyatag na ni Apple ka ng iyang big bike. Tingnan siya. Nga ako na nayuli. Para din na magsakit na yung dugan. Huwag ka ba maadlok ni mag-ibuhat, Al? Sumikadlukan ako. Nga mayubos si Master. Ibaw ka kung mayubos na si Master. Diligi ka ni hunungan hangtod nga buluhod o mabalik ang ngadto ka niya. Di na may tabo humba. Adobo ko, waro sumba ni uli. Idubo na ka, papariharam kong naunggod. Dili eh. Una. Kung sa imong pagtuo, wa ba'y kapasidad si Master nga muhimo, anak? Adobo. Multimillionaire na si Master. Maka-afford na siya pagbayad og mga killer para ipalikidar ka. May pagmamatay. Kaysa magpabilin ko niya hangton-hangton. Kung saan ako pagbaton og anak, makahatag siya anak rin ako. Ha, adobo? Al. Sprikitek. Iya gidi ay nga giuli. Gitinuod giday niya. Labing mayo, Master. Kay pait kay siya nga naon pa. Natingalig makawiyab siya babae. Ug niya ang iyang iangkas ang babae. Nga mawiyang-wiyab. Unya ang motor imong hinatag. Gabaan ra siya, adobo. Gabaan ra sila. Kining Miss Maita, karon ba nga nahibalik nga ako mga anak sa payag namo? Pwede ba nga mauli na lang ko mahimo ka na gabi nga to sa payag? Mauma ka na. Sige, may problema. Ayaw ka ba lang kabay? Ni amang ko. Hadlok lang ko call nga tingali unyag. Muabot ang higayon nga doon ay manulis na ako.
Ampo lang ta. Nga dili ka na mahitabo. Oh, ansa naman? Ikaw man kay mo padayon og pangitag gasto nako. Asa man? Tara ba ko'y bayranan? Sa akong mga projects ug uban pa. Pilay kinahanglan nimo Inday. Magkapalit ka na kong motorsiklo? Para sayon ra nako ang pag-adto sa eskwelahan o sa pagpakulit? Mangutang ko. Tabangan ta kapakol. Salamat kayo. Ug kung mahimo, makapalitan ko para ihatag na ko niya. Karon na yun, magpalitan. Sa mukha, uy, ang sito yun niya man, uy. Gawasa lang. Ano paabot sa nimo? Samok sa naning pakul, uy. Tungkan ka, oy. So what? Hay, masaya ka. Say Toyo, katugon pa ko. Inday, nanang imong gipangayo, motorsiklo, para nimo. Uy, mau pa? Diin ka kwarta. Kuan, kining, Gikan sa imong drug lord? ito na. Tingalik madakpan ko ani ha? Ay kabalaga. Gikan sa tarong nga kwarta na. O dili, gikan sa dinautan. Okay mao. Salamat. Nga ko lang, magamping ka. Salamat. Wala mo pilpil ang baba. Hindi na mahimo eh. Ako may papa na wala. Banal ko na. Sagdi na ba ito eh. Mabutrang panahon nga makasuta sila. Unsa si Tatay Pakul silang kinabuhi. Ha? Ako magampo ko nga. Makarealize sila. Sa imong pagsakripisyo. Ug angay ka lang gantihan sa higayon nga may nindot na silang trabaho. Wa ko magpaabot og bahos gikan nga nila ba ito eh. Nga ako lang malipay na ko nga makita na ko sila nga ako silang mapahimutan sa maayong kahimtang. Oo, noon. Pero, diba, yun na. Kadtong Sir Puldo ba? Wa na magsamo kang al. Maragwa naman tingali. Ha, mayo. Mayo na nakasabot na siya. Nga si Al, dili gid mo lungtad ganito niya. Ba ito eh. Kalang imong anak ba si Al. Gwapo ko ng tao god. Dili na mula hutay nga tong apple oy, kung Sir Puldo. Mangita ginaog kanang dili babag. Unsa? Mangita ginag tarong kanang hustong yung babae ba? Oh. Mangita ang ginagliwat. Pasalamat bitaw ko nga nakaukom gyud si Al nga buwagan niya katong Sir Puldo. Og iyang napalayo ang akong anak nga babae. Kay peligro kay ko madiskuhido. Aw, adto ginapaingon. Ug wa ninyo ipalayo si Duna kang Sir Puldo. Palitan na ni Mike, palitan ni motorsiklo. O ako nang bay. Ning kamot ako huwam ko dito ni Miss Maita para di siya magkalisod-lisod sa iyang pag-iskwela. Traffic na ba kayong panahon ha? O niya kung mag-jeep, tawag ba pa tayo ginawat? Mao, kuri ka, bay pakul. Maunta na angay nilang sa taon ba? Ha? Namakamong ko sila. Kung unsa imong pagsakripisyo. Sakit na bay. Amahan man ta. Sakripisyo kita para sa atong mga anak. Ansa? Manghuwam ka manoy sa motorsiklo? O, doon na. Na, mao na ron. Manghuwam ka na lang. Diha unta to'y nindot og big bike pag to, imo magiuli. Tanawa noon, wala kay kasakyan. Sa mga magpahuwam ka o dili? Doon naman ko'y lakaw. Uy, klase na ako. Okay, sige lang. Kumusta na yung mong review? Hapit na ba inyong board exam? Kapit na. Kapasar ka ka manoy? Yung dili. Basta dili lang magsamok tong apple.
In fairness, wa siya manghilabot nimo, di ba? Ilang ko mo kumpiyansa ba? Basin og sa hilom, may gilaraw siya. Kay may prangkar ba siya nako? Nga dili siya managanas pagpapatay nako. Unsa? Sa inyo pa nagsulti mo na iyang gisulti? Taon na. Then iya kong ipapick up sa mga tao. Ug nasundan mi tatay. No? Ay kumpiyansa man ay ha. Pero manoy, hapit na baya mahurot ang akong tinigom. Oh, may tinigom ka di ay? Mapiksan man ko. Kung dunay ihatag si Sir Poldo, kung apple para nimo, doon siya ihatag na ako. May bahin ko di ka. Mayroon gidang gilikay ti kaniya. Manoy Al, Oh, naas tatay. ew, maura ni. 150 pesos ang imong ipabaon? Mauro mo na akong kwarta taon ron. Shucks. Pila raman taon ni, uy? Antos lang ko ng gamay day. Di madagamay, uy. Di nagko gini pa antusa. Kung di palang katabian, di unta maungkag sila si Manoy o gato si Sir Poldo. Doon na. Pero maritis makadako, hinungdan na nakigbuwag na lang si Manoy. Sorry lang. Sorry. Board exam na nilang, Al? Oo, Miss Maita. Mga dagkot ko dito, Senyor Santo Niño. Ampo yung taon ko nga makapasar lang si Al sa iyang pag-apel sa board. Aron mahimo na siyang lisensyado nga engineer. O kung makapasar, malipay ang namatay na akong asawa. Uban ng taga sa pag-ampo, Pakol. Salamat, Miss Maita. Ug ato sa ampo si Donna. Nga makatapos lang yun unta siya siyang pag-eskwela. Oo, Miss Maita. Palihog lang tay. Ayun lang kong sa muka. Oo, mo kong magsamok dong. Paibaw talang ka ba nga pamisa ko. Aron na makapasar ka sa board. Salamat. Diya ka na. Balag sakit sila kung sinultihan din ako. Di lang yun ko mo surrender. Amahan gihapon ko nila. Kung patigkit man ay ha, exam na mo, board exam na ugma. Oo, doon na. Hello. Hello. Congrats in advance. Apple. Sprikitek. Iampo na ko nga mapasar ka sa board exam. O guman sa imong kalampusan, mubalik ka na ako. Bye. Gipagnan kog diretso. Gipunan gid nimo og gout ang imong lubnganan, Al. Kitidma ko. Kitidma mong beauty nako. Sprikitik ang dako. Magmahay ka, Al. Magmahay ka. Adobo, dari kong prisko nga batan ang lalaki. Kanang tag 18 years old. Ay kabala ka na si Sir Kabaong. Nasi Sison? Nga, kumbate. Ariglado, Master. 18 anyos man ka. 18 years old. Mas may ng 18 years old. Kaya mo rin sweet and juicy. Ariglado, Master. Go, go. Yes, Master. Gimingaw ko ni mo, Gimingaw ko ni mo. Pahungaw na lang kong tag 18 years old.
Diyan mo kagikan, bay pakol. Ito ko sa mahal nga birin, bay. Ang tao mo dito. Ang po ko nga makapasar mong tanga akong anak sa board. Kung ihatag si Ginoo, ihatag man gid na. Basi na itaon. Hapit na maluto ang inasal nga pabo, bay pakol. Nga, gipaluto ni Miss Maita. Oh, nga naman, kung sa'yo tumong, doon na yung celebration kasi nag-birthday. Ang iya, ga-birthday siya? Dili, Pakol. Oh, ano sa man? Nangandam ko. Nagpaasal ko pabo. Agi pag sa ulog. Uy, Pag sa ulog sa unsa? Di-release na resulta sa board exam nila ni Al. ay, hala, nya. Unsay balita, ha? Nakapasar si Al, ha? Ang anak ni Pakol? Miss Maita, sa resulta, nahibaw ka? Pasar ba akong anak? Ha? Miss Maita? Congrats, Pakol. Pasar ang imong anak na si Al. Ha? Pasar ka akong anak! Pasar! Salamat, Lord! Salamat! Yes! Yes, may Pakol. Doon na lang kay engineer! Buinasan mo ba, may engineer na ka? Oh, bayintoy. Salamat ako kay Ginoo. Salamat. Pag sa dili madugay, Pakol, makahuman na po doon niya sa pag-eskwela ang imong anak na si Donna. Oo, Miss Maita, gakusa ko. Bahalag maputol sa utang. Ang importante nga magkahuman sila. Yes! Manoy! Manoy Al! Manoy! Ngano ka? Manoy, niya na ang result, oh! Pasar ka, Manoy! Engineer na ka, Manoy Al! Tingol ka doon. Oh, lagi! Niya ang resulta, oh! Akong gibasa diri sa news through Google. Patanaw ko. Oo. Ay, may nanawag, Manoy. Oh, si tatay. Nay, pasag din na, uy. Urahari diri, oh. Diri mo nga, ay. Kana, oh. Oh, awa, oh. Asa? Dira, Manoy, oh. Kana, oh. Oh! Gi-off mo lagi ni mo. No, tumalang bagting. Wamang kutubaga taon. Basig busy lang. Oh, daga na tingali ka rin na nawag ug may congratulate niya. Bitaw, no. Sige lang. Amahaman ko lang akong kagalingon nga ingon ana ang sitwasyon. Salamat, engineer yun ko. Engineer na ko. Yes, Manoy! Yes! Engineer na gid ka! Nanasay nanawag ni mo, ay. Si Apple. Ha? Si Sir Puldo? Tupag ka, Manoy! Tingalig mo celebrate na para sa imong kalampusan. Tupag ka! Hello? Oh, Hello? congratulations, Al. Thank you. Bye. Uy, gi-off lagi tayo ni mo, Manoy. Ha? Pasig partihan ka ato niya. Pasig premiuhan ka niya kay nakapasar ka. Una, di lang ko magpahigot sa ilong. Musamot nga mahigtan ko sa ilong niya. Kuno galing, iya pa nang himuon para nako. Ano guna sa dato, Manoy? Uy, may unta ba doon ay celebration ba? Bahala na siya. Ang importante nga dili sa magsamok nako. Manoy, all. Oh, shit! Mister, ilabay na mo baso. Humani mo inom subido. Hilas! May congratulate pa gani ko. Iya nang gi-off ang cellphone. Oh, ingunog sa nagpanawag ka sa imong kaalautan. Sige ka konsumisyon na Master. Pagsulti lang. Sige gusto ni mo sulti. Pabot sa hustong higayon. Ito na sa daw, okay. Arreglado, Master. Nidako pag-ayo ang sungay ni Al. Abi kay nahimo naman siyang engineer. Swerte ka karon, Al. Pero
basin ugma. Ikaw na sad ang di malasot. Master. Mau ka na, adobo. Magpakahilom ko. Ipaningkamutan ako nga mapugnan ko nga akong mga kahiubusog kalagot. Pero, gipunan pagyod. Murag tanaw gina ko ni Gara na siya. Siya ra ang lalaking nakapahiubos ni mo, Master. Korek ka, adobo. Sprikitek. Ang uban, nagdagan. Kung ako mo'y manawag, Oh, tinuor ka na, Master. makasaksi ka yun ni anak mismo. Natural o, Master, kasaksi kay ko tungod kay usamang kus magdagan o ipatawag na kunimo kay nalabikit pasan kunimo. May kinagpahinumdum ka. Adobo, kaligo dito. Lingaw ako. Oh, karon dayon, Master. Di ko niya ka na. Ay, maya. Nagdagan-dagan pa sa adobo. Oh, tuntong bata. Gusto sang mudawat og datong. The subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your call later. Oh, di magyapon makontak. Oh, kasi pa may kakaabot ni mo. At na lang ni mo sa payag. May balik naman ka sila dito, di ba? Oh, tuod, no? E di atuon na mo na. Oh, sige. Mas may tatuon ako. Makuyog ko. Aron mo pahalipay kang al. Kuyog siya ko, bay, kuyog ko. Oh, sige, kining... Kuan tingali palit na ito yung kuan, manog Bisaya. Mga tukabuok ba? Saan man mo, bay? Ha? Saan? O, selebrita. Ihawan ako manog. Lata itong manog Bisaya. O gingon man mag-asal. Kanada. Lami na. Ay, asa pa may ipaabot na to, ha? Tala. Uy. Hala. Pagkuwal. Oh, Mingaw man lagi. Sirado ang payag. mitaw da. Asa ka sila? La. Yung saan mo na ito iniron? Ay, lagabala ka ba? Doon naman ko'y duplicate nga yawi. Maka-apply ako. Mas maayo pa. Aron, makapahimutan na ta. Ato nang ipahimutan ng ato mga gipamalit. May ragyada nga. Wata magpalit og mga buhi nga mga manok. Nipalit lang kita kanang loto bang inasal nga manok Bisaya. O ingon man, linit ang manok na Bisaya. Nagpalit po tagpuso. Ganit lang sige na manawag ko nila. Basin pag makontak na ako sila. Manoy Al, kinsa din mo bangka nato ron? Si Sir Poldo? Dili, Oh, kinsa di ay? ang bago na kong uyab. Ha? Kinsa? Si Girly. Girly? Oo, si Girly. Unya, asa man siya? Unsay dakoy anak niya, Manoy? Nana siya. Kanang nanawag si Girly. Ang babae nga akong pakaslan. Magminyo ka dayon, Manoy Al? Oo, doon na. Oh, unsa? Mao na doon na. Karon nga, nakapasar ako sa board. Magpakasal yun nga ni Girly. Mao ba? Hello, love. Yes, love. Oh. Mao ni ang imuhang sister nga imong giingon? Yes, siya si Donna. Donna, akong girlfriend si Girly. Girly Vasquez. Hello, Girly. Oh, hi Donna. Nice meeting you. My incoming sister-in-law. Yes. Oh, come on. Ato kita sa sud. Nagpa-reserve na ko dito. Come on, love. Okay. Tara, Donna, tara. Sige, Manoy. Masunod ako. Yay. Mo to'y uyab ni Manoy? Magkuwang man to niya, uy. Pero bigatin, kay di kotse man. Ukon sa to, magminyo dayon sila.
mo gid makontak by Pakol? Mo lagi. Ulos man di makontak gid. Wa tay mahimo. Magpaabot na lang tingali ta. Maikog man ko ninyo, Miss Maita, ug ba intoy? Ay, naunsa nga nabutaw maikog man na. Ay, paabot lang kung takot, paabot lang ta. Basin pa di maabot na turong taod-taod sila Pakol. Mao! Basig nga malit po to. Para celebrate ba? Malit po to. Pero, may kwarta ba ka sila nga gamay ra man to nga akong gihatag nila. Natag 150 ra man to akong nahatag nila. Oh, basig nakatigom to siya sa gihatag ni Sir Poldo niya Pakol. Kaha? Sige lang kontak. Basin pa di og makatubag na sila. Si Al og si Donna ba? Oo, Miss Maita. Manoy, daghan lagi imong bisita. Pulos ni sa side girly. Manoy Al, unsa day abilidad anang girly? Nya di mo nakita anak niya. Sa Facebook. Gikan ni siya sa Singapore. Nurse ni siya dito. Mao ba? Kung mao na Manoy, magkatabang na siya nako in case makahuman ako sa akong kurso nga nursing. Makatabang kayo. So, gikan din na siya sa gawas? May uli ni siya. Kay nibaw siya nga mutik na kog board. O mo iyang gisaad nga once nga makapasar kog board, iya kong itreat. Uban sa iyang mga parente. Mao ba Manoy? Pero magawang siya ni mo Manoy no? Oo. 30 years old na ko to siya. Niya 7 years na siya sa Singapore. Wow! O head nurse na siya karon dito. Ay, bagting na sa imong cellphone Manoy oh. Kaniha rin sige bagting. Mga classmate o mga higala. Sige panawag. O ka nang nanawag ron kinsa man na? Uy, si Tatay Pakol. Sige nasad? Hello. Salamat taon nga nakatubag lagi ka dong. Salamat taon kayo dong. Nawag ka tay. Nawag ko kay mapalipay ko nimo. Congrats dong, Engineer Al. Salamat. Asa ka man karon dong? Gidapit ko celebration. Di ako sa tumpayag dong. Paabot mi nimo. Ayaw na paabot ay. Madugay ko guli. Di ako'y gamay giandam dong mag-celebrate ko ta para nimo deres payag ba? Di ko makatambong tay. Mao ba? Kamu lang dia. Sige, bye. Hindi man di siya makatambong. Kun mauna, dili siya makatambong. Unsa man, agad minimo Kol. Uy, doon na lang celebration. Huwag mo mutog ag-asa sila. Waasan mo tugan ba yung asa sila? Siyaro naman sa doy. Bisa mo ingon ta ba siya ba nga? Apas dritay. Wag yun. Man bay? Okay ra. Basin nyo, kuhan lang kaning dasig lang kaya ta. Kita na lang mga on. Okay ko. Kaon na. Miss Maita, mga on ta. Tana? Ampos na ta, ha? Sa ngalan sa man, sa anak ko sa Espiritu Santo, amen. Nangito na mong amahan, salamat sa grasya nga among pag-asawaan karon. Babaw sa tiran, pasalamat ni mo Lord sa kanampusan sa kong anak nga nakapasar sa board. Naimon siyang engineer, ang lisensyado niya ni Asia. Dili kini makabot sa kong anak kung wa ikaw Lord. Akong iyampo nga maayo ang iyang panglawas, dukang grasya, o kahimsog. Lord, labangin taon. Sa iyang kaimtang karon, aron sa ingon yana, kita ni sa trabaho makatabang usab siya siyang manghod na makatiwas sa pag-eskwela sa pagka-nursing. Ako Lord, tabangin sa taong ko Lord nga tagang pagkulimog ko nga akong panglawas aron sa ingon, makatabang ko sa akong mga anak. Ilabi na sa akong anak ng babae siyang gastuhan. Pahalag maputo sa utang Lord, basta importante pagkatabang ko nila. Para ngini kang pagkaon nga mo pag-asawaan karon. Amen. Amen. Okay. Alang sa kalampusan ni Al, habhabon taning inasal nga manok. Linat-an nga manok Bisaya. Lord, wa man among anak, kami lang una, unay ka una ni. Wa man ang akong anak. Kami lang una ang mag-celebrate Lord.
gyud sa hotel gi-celebrate. Kini sa function room. Unya gatos gid ang bisita. Hello? May I have your attention, please? May gamit sa microphone si Girlie. First of all, salamat sa nitambong aning short invitation ng akong gihimo. Bisan sa group chat lang. Pero niagyod ka mo. Especially sa akong mga relatives. Please allow me nga akong tawgon ang akong my only one. My boyfriend, Engineer Al. Gitawag si Manay ni Girlie. Og nay, ni Barog na si Marial. Master, naana sila. Ang imong ka-meeting. Nasa 6th floor. Salamat, adobo. Pero, Master, relax lang ka. Onsay relax. Sa Picas function room sa Tuay nag-celebrate ito. Kinsa? Engineer Al celebration. Oh, unsa? Alang sa kasayuran sa tanan, 1 month from now, dunay another special celebration para ka namong duha ni Engineer Al. Uy, unsa kaya giingon nga another special celebration? Unsa mara? Uy, hala. Kanang naa sa pultahan nga ni Sud ug nagbarog si Puldo ka na. Ako ipahibaw ka ninyo. Last Sunday of this month, mauna ang among kasal ni Al. Oh my God! Kasal? Kasal tayo? Hala, si Sir Puldo, dali ni gawas. Master, kalma lang. Oh, shit. Ispagkitak. Shit. Kasunat mo pa. Dinhi pagyud nila gihimo. Hindi niyo sabi ang imong kamiting. Parehas nga floor. Kasal? Kaslo na day si General. Ang imong ikal, Master. Shut up! Sir Puldo! Uy, si Donna. Ni Arika. Donna? Sir, nitambok ko sa celebration, sir. Nabungog ko sa akong kasayuran. Orgliti sa untong tutok ang akong nabati. Si Al, kaslo na sa maong babae? Sir. Maudeng sayon ra kay ni Al nga nibuwag ka nako. Tungod kay, dunan day siya'y gisaligan. Kinsa ka ng maong babae, ha, Donna? Siya si Girlie, sir. Unsay abilidad anang tawhana, diyan ang paihana. Unsa ka nurse, tuwa sa gawas ng trabaho. Kinsay pangan? Girlie Vasquez. Salamat, Donna. Excuse. Adobo, tara. Okay, Master. Klaro ka ayaw mo nasuko si Sir Puldo. Kung nagpalayo na lang siya. Ngano ka nga ni aman si Derisa? Naatong cute. Nisuot siya og nakabati siya sa pagpahibaw ni Curly sa ilang kaminyuon ni Manial. Oh, bigado na. Gawas ka. Oo, Manoy, nigawas ko tungod dahil nakita na ko si Sir Puldo. Unsa? Unsa ibot yung pasabot? Sa dihang nagpahibaw si Curly sa inyong plano nga kasal, diha si Sir Puldo. Sa may ganghaan yun na minaw. Unsa? Ugay naman siya karon. Nidali man to gawas. O dito, nakita na ko siya dito. Unsa ba yan pong? Nakaingon siya nga maoday ko no, nga sayon na kay para nimo nga nakigbuwag niya tungod kay doon na kadi ay laing gisaligan. Oh, saan ko man? Di man mahimo nga magpabiling ko niya hangtod-hangtod. Manoy, murag nahiubos to. Murag nasuko to. Ako ko'y mahimo. Hey, Al! Oh, girlie. Sabihin, may problema? No. Okay na. Why problema? You know, nalipay kayo ang akong mga relatives. Especially sa akong parents nga magninyo na gid ko. Okay. Duna, ikaw unya ang bridesmaid ha? Okay ra ka? Okay. Okay ra. Pakwal, muuli na lang ko sa bahay ha.
O ikaw, pabilin lang ka din. Oh, Miss Maita. Paabuta lang yun ang imong mga anak. Oh, pero, kuan, kining, Ang samang ka to eh. Mupauli na lang po ka. Aw, ako pa uli lang siya ko kay tingaling. Pangitaang po nito ni Silpuldo po. oh, okay na. Paliho lang ko ba ito, paliho ko mo dito ng Miss Maita. Pwede? Aw, ay kabala ka. Sige. Salamat kayo niyan, ha? Unya, anto na lang ni. Pero, mas main nga ihatod tagyo ka, Miss Ano Maita. na, oy? Ihatod di ka. Gusto ko nga, tuwa ka dito, makita di ka. Luwas ka sa imong kahimtan. Ihatod tagyo mo. Pakul. Gusto ko nga, huwag mahita po rin mo. Ha? Pakul. Oh, Duna, asa si Manoy Alni mo? Nigawas to ka diyot. Mao ba? Nga naman unta. Naay mi abot. Akong uncle. Gusto nga makikila-ila niya. Mao ba? Sige, gawson ako ha. Pagitaon ako. Sige, Pi, palihog lang. Iwanan na ko yung kinda si Apo na. Asam ka siya. Manoy Al, Oh, ikawas mo ka. nakita si girlie ni mo. Nakuno iyang angkol nga ni abot pagkikila-ila ni mo. Mau ba? Nyaon sa man, nakita mo ni Sir Poldo? Oh, wala ko siya kita. Manoy, unsa kay buhato ni Sir Poldo sa? Oh, saan naman? Dawato niya kamatuoran. Nakigbuwag na ko niya. So, unsa pamahiyang paabuto na ko. Pero sa iyang kasukot ni mo, Manoy, dili ka siya maghimo og mga lakang batok ni mo. Wa ko'y mahimo kung iya ka ng buhaton. I hope nga nalipay ka sa celebration nga akong gipahinungod ni mo, Al. Of course, lipay kay ko, girl. Thank you. Nabaw ko nga magpasalamat ni mo na Human unya sa tong kasal. Mag-honeymoon ta ha. yes, girlie. Okay. Ihatod natin ka sa inyo. Okay, salamat. Oh, asa na mas doon Okay, salamat guys paghatod, love. It's okay. Bye. Bye. Salamat, Miss Girlie. Okay, sister. Sister na sa nang itawag ni mo na ako. Salamat, sister. Good. Bye. Bye-bye. Bye. Ningos pa yan. Napulang tingalay pinaabot sa tatay. May rasad, uy. Samok-samok lang to siya. Manoy, wala ginanala kang pultahan. Sigurado mo ni? Anong abli na? Basin og si tatay pakul ang ni Abli ani. Mau ba? Siga-suga. Manoy, kadiyat sa... Salamat nga. Oh, Congrats! Here are. Sir Poldo? Apple. Nganong niya ka sa sud? Aron mo pahalipay sa imong pagka-engineer o sa umaabot mong kasal. Engineer R. Apple. Og ni ako. Aron magatod sa unang regalo na ko nimo R. Regalo? Yes. Regalo. Salamat nga nagkasabot rin ka. Nga dili kita angin nga mag-uban hangtod sa hangtod. Yes. Sperkitek. Dili gyud mag-uban hangtod sa hangtod. Engineer R. Mubalik ka na dito sa inyong payag? Oh, Miss Maita. Mag-amping ka ha? Tumudo ka lang sa kong mga anak, mag-amping yun ako. Walang ko'y apil. Labaw sa tanan, tumudo ka lang, di ba? Pakwel.
kita mahal, tika. Ikaw ang naghatag ka na si kanako. Og ikaw sabang akong tigpanalipod. Maita. Cool. Okay na ko, Cool. Di na ko bata, Cool. Maita. Di na ka mapriso, Cool. Oh, mahal, tika. Cool. Amping, bay pakol. Salamat kayo, Baintoy. Bantay Maita, ha? No, ako'y bahala. Salamat kayo, Bay. Oh. Tuan na. Tuan na si bay pakol. Usman ko, salamat kayo. Nga gidawat mo ng kamaturan, Apol. Pero, dili ikalimod nga nakalitan kayo ko. Yamaama na kong akong kaugalingon nga dili ko masuko nimo Salamat. Pero, dili ko sab ikalimod nga nangandoy ko nga magkabalik ko ang atong relasyon. Malisod na, Apol. Malisod na, no? Tungod kay magpakasal ka naman yadtong imong uyab, dili ba? Mao ka na, Apol. Usahay, magmahay ko. Nganong gidwa-duaan lang ko ninyo ni Pakol. Apol? Basig nalimot ka nga nagduwa-duwa na ko ni adtong akong pistola natong kalibre 45. Gitumong nako sa imong agtang og unya gitumong nako sa agtang sa imong tatay. Pero giatagan na mo kahigayunan nga magkasulti. Pagkatapos sa dihang nagsulti taog balik, Nipasalig ang imong amahan. Nga ako na ang imong panggaon. Sa dihang, gitiuna na ako ang agtang sa imong tatay. Nagpakiluoy ka na ako. Nga ayaw. O gunya, matod pa nimo. Nakahukom ka nga. Ako, imong panggaon. Mao ba to na? Basi nalimot lang ko. O, may pasalig ka nga. Ako, ang yataga ni mong higayon. Mao ba to na, Al? Kwan, kining... Sir, sabta lang akong manoy Al, sir. Committed naman siya ni Girlie. Wala naman ko'y mahimo pa, Donna. Pero... medyo sakit lang. Makakita ka pa og mas labaw pa ni Manay Al, Sir Puldo. Oo, makakita kayo. Pero, bati lang. Kay gipalao manggod ako. Apol. O niya? Sakit sad nga. Diretsuhon na lang kag ingon nga. Hunungon tani. Apol, gipasabot ati ka. Gipasabot? Og nagtuo kang nakasabot ko? Sa pa man di ay. Gipugos ko ang akong kaugalingon nga makasabot all. Pero, uban sa paglaom nga moabot ang panahon nga makigbalik ka na ako. Pero, nasirado man ang tanan. Tungod kay Duna naman di ay kay Girlie. Nga imong pakaslan. Sa last Sunday of this month. Grabe happy. Grabe mo. Paman sa board, pasar, minyo na yun. Apol. Moang nga. Wag yung ko, what do you Ganong natakda ang akong meeting
nga itong maong hotel. The same floor. Lain-lain lang nga function. O nabasahan na mo nga celebration of Engineer Al. Out of curiosity, misud ko. Bahalag gate crusher. Huwag mo'y misugat sa akong mga mata nga. Nagunitay ka mo atubangan sa mga tao. O gianunsyo ang inyong kaminyoon. Kakita ko ni mo, Sir Poldo. Maulagi. Para ko gibubuan og eyes. Mikaging ko. O gunya. Para gisunog ko sa impyerno. Nagibati ko og kainit sa akong lawas. Niburyo nga akong utok. Og nagkahuna-huna ko nga patiyon ka, Al. Sir Poldo. Buang nga bitaw. Malinisod sa kong una-una. Inungdan gani ako. Nag-unakay ko diri. Nag-unako ninyo diri aron matuman ang akong plano. Plano sa pagpatay ni mo, Al! Sir Poldo! Sir! Manoy Al! Adobo! Sir, ayaw! Sir! At ibanan ninyo si Donna! Ayaw! Ayaw niyo lapti si Donna nga kumangon! Donna! Sakit, Al? Sakit ba? Anhin din ni Masuta, Al. Nga dili ko sayon-sayonon lang nimo. Nga inyo lang kong duaan. Dili ko ninyo mahimong duaan lang. Nakadungog ka. Spikiti kang dako. Dili mahimo ka ako. Inyo lang duaan. Basta na, isagitan na ko, Sir Poldo. Uy, akong tuyo. Masakitan ka, Al. Huwag labaw sa tanan. Tapuson kong imong kinabuhi. Tugod sa imong gibuhat din ako. Mau pa. Mau ka na, Al. Niya pa. Hindi na ko makaantas, Sir Poldo. Mau ba? Pues, ipakita ang imong abilidad. Kinip! Nasaan ka? Ipadugo ni mo ka kong baba. Ikaw ang nagsugod. Is napugos lang ko. Adobo! Adobo! Pugnin niyo sila! Magdali! Ay, paglunod! Ay, paglunod! Nakapatubil lagi taon ko. Di na kumaya dong. Salamat. 4 ka litro. Bugay na kining mahulot. Nagkita na ba ka sila karon si Pakol ug ang iyang mga anak? Dili matukib ang kalipay ni Pakol nga nakapasar si Al sa board. Sir Polo, di ka man mo sabot. Pagsabot ang imong gikinahanglan? Ha? Nagdugo na ang imong baba ug ilong. Maya, naguba ang imong mouth. Sprikitek. Hagkan ta kini. Imong lips kada kadugo. Aw. Aw. Malibad ka? Sumpay ni naghinapustang sugilanon. Ayay, mapriso ko! Kung mo ito ka, listener, ang part 18, naghinapos nga sumpay, no? Huwag tingali lagi, sa kung unahon na lang yun. Sa part 19, yun yung katapusan
matapos ang sumpay kay naghinapos naman. So tingali mubo na niya ang sumpay ani. Nya magkuan na po taglaing drama, mo-proceed na ta. Nya mangita pa ko no. Basta kay akong isunod nga drama katong gibutan ako sa ending sa habal-habal driver ka lang part 8 no. Sa kinatumyan nagbutang ko og introduction ato sa atong isunod nga drama. Way nakapansin no sa kinatumyan. Duda si kukuhan yung tiwas agad. Pero mao tayo akong isunod no. Kay nakahanay naman to nako ang katumong drama no. Ang way hilak kay murag kinahanglan pa nako reviewon. Kay saon man kinahanglan ako mo narit ato sa sumpay kay na may episode nga nangawala. So magkinahanglan ko review ato paminaw. Mao na maka-listener. Ug karon kay ningit-ngit nagsugod dinala na ko tas una akong istorya. Basta kay ang akong isunod nga drama katong naa sa ending sa part 8 sa Habal Driver ka lang no? So upay naka-comment o musi itong isunod. Upay nakabantay no kay balo jud mo tiwasan ninyo. Mo to itong isunod nga drama dila na ko isulti no aron naay mo comment ba say kuan kanang say itong isunod nga drama. So kay nagbalik-balik na ko istorya maura ta. Thank you so much for watching mga ka-listeners. God bless na tong tanan no. Amping makanunay.